71 ka mga Bantay Bukid volunteers ang may apil sa Technical Forestry Training for Community-Based Forest Monitoring sa Barangay Tawan-Tawan Gymnasium ning syudad kagahapon Abril 25. Gipangunahan sa mga faculty members sa Environmental Science Department sa University of Mindanao ang aktibidad. Gipaambit ni Chelsea Anica Villanueva, ang Environmental Science Instructor, ang kamahinungdanon sa komunidad sa pagprotekta sa kagubatan ug mga watershed areas. Gipasabot ni Villanueva ang dakong papel sa mga Bantay Bukid sa pagmonitor sa mga kahoy ug wildlife sa Panigan-Tamugan watershed ug ang kamahinungdanon sa pagkat-on ug tama nga impormasyon sa ilang trabaho. Matud ni Forester Ryle Gonzalez Anyuber, importante ang mga technicalities sa tree surveying nga trabaho sa Bantay Bukid. Gilaraw usab ni Ryle nga tun-an sa mga Bantay Bukid ang kalahian sa endemic, native, indigenous ug toxic nga mga kahoy nga baseline sa impormasyon alang sa tree species identification. Gipaila-ila usab ni Ryle sa mga Bantay Bukid volunteers ang mga materyales o mga devices nga ginagamit sa pag-survey sa diametro sa punuan sa kahoy ingon man ang katas-on niini. Gitudluan usab niya ang mga volunteers sa saktong paggamit sa mga ekipo. Human sa lecture, niadto sa Arnold van den Broek ug Norma Havillanas area ang mga partisipante din ilang gisusi ug gibisita ang tinanom nga mga native ug endemic nga mga kahoy. Nagpahigayon sab sila og actual survey ug monitoring sa lugar din ilang natestingan ug gamit ang mga ekipo. Eugene Hinutan, News9 Philippines, Davao Region. Stay safe.